everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Murag sobra naman sa nabalita, atay. Mao gyud. Mao bitang miingon ko nimo nga naluoy kay kong Renato. Kay mao mo ni nabali ning tanan hinuon. Kung asa tumitabang, mao na hinoy mabutang sa peligro. Aw, hinuon. Kung limpyo lang sa gyud ang konsensya ni Renato, wa man sad siguro si amay kabalak-an, tay. Kay kung dili tinuod ang mga pasangil, imposible sad kayong mapreso lang siya sa mga pasangil nga way basihan. Aw hinuon, gusto mo sab ka Lolita. Pero usahay ra ba? Kining kinwanggol nga pasangil makadaot sab sa atong dungog. Aw, depende na sa mga tao, tay. Kung angay ba silang mutuo sa mga pasangil nga way basihan. Basta kay ako. Dako gid akong pagtuo nga kining tanang pasangil nila batok ni Renato. Pulos ni pagdaot, batok kaniya. Ay. Wapaday mo mga tuog diha. Sabak gud ninyo diha. Kisaban ng inyong gihisgutan. Ikaw ba? Oh. Muduol mag-apil-apil kain lang ha. Wala no? Ayaw pag-apil-apil sa among gisoryahan daday kay kontrapartido kanamo ni Lolita. Ay. Kadungog ko sa inyong gihisgutan ha. Gihibaw jud ninyong bida ang kontrabida. Gila mo ay daday. Kaya mi ka. Nanasad, naglalis na sad mo. Kamo ba? Naibaw ko nga kuwang mus pagsalig nako. Kay lagi sugarol ko. Pero bisag sugarol ko, Dorch. Mas napa ko hustong panghunahon na kumpara ninyo, Dorch. Usa! Gahal-hal lang ka, eh. Uy, daday. Asa mo lang gipunit ni imong utok? Wala. Imong utok ba? Asa gipunit? Gipunit. Mas katuhuan na may hinuon ang mga sugarol karon ha? Grabe na giron. Mas tuhuan ang sugarol kumpara na mo nga wag gibisyo bisag gamay. Nay, kung unsa man ganina ang imong gituhuan, amo nang girespeto. Pero utang buot nay respeto ilang sa nga mong gituhuan ni tatay. Korek ka, tabutan na gini akong anak. Mo na'y hostong pagka-istorya. Bangan, aray. Bahala na kasi mong gituhuan ni daday basta kami wa may bisyo. Among bisyo pagsimba na matag Domingo. Hey! Basta ayaw pang hilabot na mo ni Lolita. Baka dia ay! Bantay bitaw! Makita raman jud unya ninyo kung magtingkagol na mo. Magtingkagol na unya ng inyong giidolo. Nice, ni mo. Bahad-bahad ka pa niya. Ay, shit! Hey! Talaon yan daday. Kinsa niya mauwawa na to. Lo, Lingkod Renato. kumusta na mong health? Lo, Okay ra ko Renato. Wa kay angin kabalakan nako. Ikaw may akong pangumustahon kung nganong hangtod karon. Wa pa nimo iuli ang kwarta sa atong kompanya. relax lang, Lo. Wa man ko na mawa ang kwarta, good? Wa ta magduwa-duwa ra din Renato. Pasbo nako. Iuli ang kwarta karon nga makapadayon ang operasyon sa atong mga negosyo. Bueno, sige. Ako ipasalig ni mo, Lo. Nga atong mga negosyo, magkapadayon gihapon. Daghan na mga investor nga nawad-an og pagsalig sa tong kumpanya. Tungod na ining iskandalo nga imong gihimo. Lo, Gusto na! Gusto na ng imong mga way hinungdang rason rin na to. Hatagan di ka og chance kutob karong Biyernes. Kung may bawan ako, nga wa paghihapon may balik ang kwarta sa atong pundo. Manubag kanini ngadto sa korte. imo ba kong gihulga, Lo? Wa ako maghulga ni mo rin na to. Wa ug wa yun. Dili na ko kinaiya nga manghadlok og tao, oy. Wasbo na ko. Karong Biyernes, kinahanglang ibalik na gyud nimo ang akong kwarta.
Oh, salamat kaayo ulit nga gihatagan jud ko nimo panahon nga makabisita din ni sa inyo. Wa na isa pa yan, Tasyo. Pasensya na kayo kahanga. Dili na gid kayo kung makatagad nimo. Tungod kay naamang ko ko'y giasikaso good. Wala kasulit eh. Nakasabot man ko nga daghan sa kaugya si kaso. Tuo di ay. Maayos sad nga ni aka karon dinhi. Kaya na ko'y gustong ipangutana nimo. Oh, bahin mo na sa unsalit. Di ba, nibalik taman kag puyo sa mansyon? Oo, ulit. Kaluhis Ginoo, di pabalik in taong ko ni Lolo Goryo. O tuod, kumusta naman si Greggy? Kuan, okay na mas Lolo ulit. Lagsik naman kay siya. Pero, kuan ba? Pasensya na ka, Tasyo, ha? Naalam ko'y namatikda ni Greggy ba? Ambot hakon na sayo pa ko sa kong pagtuo. Nga unsa man lit. Naa ba siya sa saktong kondisyon sa iyang panghuna-huna karon? Ulit uy. Okay ra magyug kay nas Lolo. Wa man na madaot ang iyong pangunahuna. Sigurado ka ba, Tasyo? Ulit. Kay ngano man daylit. Sorry gid kaayo, Tasyo. Concern lang gyud ko ni Greggy Kud. Ilabi na sa iyang pangidaron og sa mga nahitabo niya adtong mga milabayng adlaw. Nabalaka gyud kaayo ko niya. Nakasabot ko lit. Pero akong ipaniguro nimo nga wa gyud tay angay kabalak-an ni Lolo. Maayo kon mauna, Tasyo. Dako na kayo na tong kalipay nga mulungtad pagdugay ang kinabuhi ni Greggy. Mausad na'y akong giampos ginuulit. Matag adlaw kong nagampo ni Lolo nga unta na siyas kanon ng kapiskay sa iyang panglawas. Salamat kayo, Tasyo, nga wag gyud mo siya pasagdi. Di ka na may tabo nga ako siyang pasagdan lit. Bisan pa man doon na may mga kakulian kanadto pero di gyud mawa ang akong dako pagigugma sa akong apuhan. O tuod ay ba, Tasyo? Oh, Nari ko'y importanteng ihangyo nimo. ngayon sa manlit. Nahibaw ko nga doon na sad mo'y kay ubos sa usag-usa ni Renato. Manghinaot ko nga magkauyo na ang maayo ninyong kabubutuan. Bahin ni Renato lit. Pasensya na kay ka. Ang panahon na lang yun, kuan ba, ang panahon na lang yun siguro ipasultihon kung magkauli pa ba ang maayo na mong kabubuton. Nakasabot ko, Tasyo. Ngalawom kayo ang conflict sa inyong pamilya. Ilabi na sa mga paghitabo nga doon na kinabuhing nakalas. Tinuod na lit. Ilabi na nga na ay mga ligong ebidensya nga makatudlo kung kinsa gyud ang tinud-an ng kriminal sa mong pamilya. Akong iyampo nga unta. Mahataga na og katinawan ang mga kalibog og mga pagduda sa dugay ng panahon. Tinuod na lit. Manghinaot ko nga matagan na gyud og hustisya ang kamatayon sa among amahan. Ug sa mga nahitabo nako, ilabi na gyud ni Lolo Goryo nga gustong hiluan sa lampingasan nga tao. Jonel, paminaw. Samarin. Importante kayo nang itong isgutan karon. Kinanglan nga magandam ta. Sa may itong pangandaman rin. Wag na ko siya taron eh. Mato niya. Naan ako ng mga kaso nga giandam si Lolo Goryo na to. Ha? Uy, kuya, wag ko na balita. Usap sa mga kaso nga ilang giandam batok na to rin. Matod ni attorney. Posible yun kuno kaayo ang murder o frustrated murder. O sa? Uy, di ka duha na, uy. Maprison rita ni rin. Relax. Relax lang. Dili ko mapriso. Ikaw ra. Usa? Uy, nga ako naman rin. Kita magkang ikiha. Paminaw, paminaw. Pananglit lang ko. Pananglit lang ba? Kasi ba ko, di malikayan nga dakpo na tas mga pulis. Panaliptig ko. Magpadakop giday ka rin? Di na ita manago? Nago ta. Pero nanimbak ko lang ko kung matimingan kita nga madakpan kita sa mga pulis. Kinalan nga imo gyud kong panalipdan na. O sa matigas pagpanalipod rin? Kung daghan na kayong mga pulis ang mudakop na to,
Ingon ini. Ingnon nimo nga wa ko'y labot sa mga krimen. O kining tanan, imo ra ning mga plano. Usa? Ako rin mo angkon inistanan rin? Oo, ikaw ra. Pero ayaw ka bala ka. Pasabton di ka, Nyay. Kung kitang duha mo'y mapriso, wa na'y makatabang nato. Mas maayo nang ikaw ray naa sa sud. Unya ako naas gawas. Kaya ron, makasukol ko sa buruka og mapagawas ti kas presuhan. O ba rin? Oo, oo na. Ayaw ka bala ka bahin na. Basta buhatan lang yun kutob sa imong mahimo. Nga imong, ang kunon ang tanan. Ang kuno na ko nga ako mo'y nakapatay sa inyong amahan. O, depende lang mo niya. Kung maapikihan ang kas katarungan, basta ang importante nga, mapanalipdan yun ko nimo. Kaya kung kitang duha god, mayong maduot ini, alaot kitang tanan, alaot ang duha. O labay siguro, wa na'y makatabang na tuog, maparot na tang duha unias bilangguan. Katimalasa ni kalakiha. Mao nga, maghuna-una na kandaan ha. Karon pa gani, maghuna-una na kandaan ug mga katarungan. Kaya ko mahimong mo-apply ko as a star witness. Patay. Masya ko'y nagiday ko ini. Timan ini, duwa ra ni nato, Junil. Kinahanglan sundo nimo ang tanan akong gipahimangno karon. Una-una agyod umayo, nga kining akong gisulti nimo, makaayo ra gyud unya ni nato aron nga makatabang sab ko nimo. Mong ayo ka bala ka. Kay di tagyo ka pasagdan, Junil. Paita de ini. Kikulbaan mo nung kung maayo noon na ini. Kung mahitabo man gani nga madakpan ta inis mga pulis, sigurado gina nga mabugnaw na ako sa Glinda. Ay bida nimo, uy naunsa ka ba? Ay napagdaghan pa diyag istorya. Basta sunda nga akong gisulti nimo. Pero, Ren, may siguro nga manago lang tandaan na ni kay masinog. Kalito niya nga doon mga pulis nga mo aresto nato dito sa inyong mansyon. Ayaw lagi ka bala ka. Na ako'y suod gigala ni congressman nga andam mutabang nato. Nagkaistoryahanay nami bahin ning sitwasyon na nato karon. At doon na to siya. Aron doon na tayo kataguan o aron di gyud ta madakpan sa kapulisan. Jose Balitalo. Ug mas buntag. Muanhi sila si Hippie. Daan na nila ang arrest warrant. Batok nila ni Renato og ni Junil. Wow! W! Wow! Niduta ko na ng balita, Lolo Greg! Saba mo. Ay mapagsababahin na na. Ugma, iserve na ang warrant aron arestohon na sila. O ibalhog dayon sila sa prisuhan, lo. Yes, mao ganang tasyo. Mao na niya nga itong ipaabot nga matagan og hustesya ang tanang gibuhat ni Renato di Renato. Yes! Ay! Paskang! Yeah, ganun siya, Paskang. Anyway, huwag ginagipaabot sa tanan, Greg. Panahon na, nga aristohon na gyud sila. Di nagyod sila makalihay ini. Kaya ang kaso, wa gyud piyansa ug siguro gyud madugta na sila sa prisuhan tungod sa ilang mga daotang binuhatan. Wow! Salamat kayo, lo. At least, matagan na sa bugkatinawan ang tanan. Ilapay na gyud sila si Lolita ug ang iyang pamilya. Husto ka, Tasyo. Husto ka. Dako gyud kay kang husto. Dili na matuis ang kamatuoran. Ug tataw na kayo nga sila gyud ang hinungdan sa kamatayon ni Binondo. Marag di yung ko katog unya inid. Greg, di yung katog pero ko din nang mag-imagine nga nagparol si kuan. GEN no. Bangang sa ilong. Magpaabot gyud ko. Nga musubang ang adlaw ugma. Kay musaksi gyud ko sa nga pusasa na sila og dadon sa presinto. Wow, urip. Orep. Orep. Usi orep. Pero, Ay, pero yun halo. Kanang mura man og wa ko makabantay nga ni akaron din si Renato sa mansyon. Murag nakabantay ko kaniyang buntag siyo. Oh, Milakaw siya nga siyarang usa. mau ba? Mm. Sir ring usa waday na kuyog si Junel. Si Junel. Janel! Murag wa man sa ko kita ni Janel siyo. Murag nilakaw sa siguro to. Oh, basin ka og nagkuyog silang duha. O kamaw. Ayaw mong kabalaka na. Sagdi lang. Sigurado kong mamauli erto sila din eh. Og, masaksihan ra gyud niya nato nga dakpon na sila.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.